Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasag mo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O makagagahom ug dili makita nga Dios, sa pag-abot sa imong kahayag, gihinginlan nimo ang kangitngit sa kalibutan. Dasiga kami aron sa ulugon namo, uban sa angayng pagdaig, ang dakong himaya sa pagkatao sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kun may moingon, nakaila ako sa Dios. Apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuuran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, maoy may hingpit nga paghigugma sa Dios. Masiguro nato nga nagkinabuhi kita, sumala sa kabubuton sa Dios, pinaagi ni ining musunod. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesukristo. Minahal kong mga igsuon, dili bag-o ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining sugoa, ug diha na kini kaninyo, sukad pa sa sinugdan. Kay mauman kini ang mensahe nga inyo nang nadugog. Apan bag-o kining sugoa nga gisulat ko kaninyo, ug makita ang kamatuuran ni ini diha kang Kristo, ug diha kaninyo usab. Kay miagi na ang kangitngit, ug midanag na ang matuod nga kahayag. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag, apan nagdumot gihapon sa iyang isigkatao, anaa pa sa kangitngit. Ug ang nahigugma sa iyang isigkatao, anaa sa kahayag. Busa walay bisan unsa diha kaniya, nga makaangin sa uban sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa iyang isigkatao, anaa pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit,
ug wala masayod kun asa siya paingon. Kay gibutaan man siya sa kangit-ngit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagsadya langit ug yuta. Magsadya langit ug yuta. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Magsadya langit ug yuta. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhat. Magsadya langit ug yuta. Ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Ang kasanag ug kaambong nagauna kaniya. Ang pagdaig ug kahalangdon anaa sa iyang santuaryo. Magsadya langit ug yuta. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatagug kaluwasan, dalaygon siyang labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaniyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himiyaw ikaw o Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo. Sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlukon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad. Itugot na nga ang imong sulugoon, muhalin na nga malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong giandam at tubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan, ngadto sa mga dili Hudiyo, ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan, ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya, nanalangin si Simeon kanila
ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo. Ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna. Ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, Kristo. Atong nadungog karong adlaw mga kaigsuonan sa atong Ebanghelyo ang ikalima ug ang katapusan nga kanta sa Pasko. Adunay 5 kakanta sa Pasko. Ang una ang awit ni Isabel. Sa dihang miduaw ang mahal nga birhen kaniya, miingon siya, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Ang ikaduha nga kanta sa Pasko mao ang awit sa mahal nga birhen Maria, nga atong gitawag og Magnificat. Matod pa sa mahal nga birhen Maria, my soul magnifies the Lord. Ang ikatulo ang awit ni Zacarias, ang amahan ni Juan nga magbubunyag, nga gitawag og Benedictus. Namatod pa niya, and you, my child, shall be called the prophet of the Most High. Ang ikaupat, sinati kay kita niini, ang awit sa mga anghel. No? Glory to God in the highest. Ug karon mao ang ikatapusan ug ang ikalima. Awit kini ni Simeon. Namatod pa ni Simeon, karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad. Itugot na nga ang imong sulugoon, muhalina nga malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, kay imong giandam, at tubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Mao kini ang awit ni Simeon. Unsa man kining maong awit? Una sa tanan, usa kini kapag simba sa Dios. Pagdaig niya sa Dios nga ipadala na gyud ang kaluwasan. Naa na gayud ang Mesiyas nga iya nagyong nakita. Mo nang miawit siya sa kalipay. Ikaduha, pasalamat niya sa Dios tungod kay nakita niya og mahimo na siya. Matud pa niya, mahimo na siyang muhalin. Or sa ato pang pinulungan, mahimo na kong mamatay. Kaya nakita naman niya ang kaluwasan. Nakita naman niya ang Mesiyas. Lain pa mahitungod nining awit, usa kini kaawit sa kaluwasan. Kay matud pa niya, no? Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan. No? Nakita ko ang imong kaluwasan. Pagkadugay na nga gipangandoy sa mga katawhan. No? Niadtong panahon ni Jesus, na moabot na ang kaluwasan, ug naa na gyud. Nakita na gyud ni Simeon sa wa pa siya mamatay. Ug sa katapusan, usa kini kaawit sa misyonero, ang pagpakaylap no, sa pulong nganuman tungod kay matud pa niya. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Kita karon mga kaigsuonan, atong natagamtam ang pagkatao ni Jesus. Ug nataw kita nga atong nahibalag siya sa atong kinabuhi. Mo nang angay lamang usab kita nga mag-awit uban kang Simeon. Amen. Manindog. Ang pagkakita ni Simeon sa batang Jesus mao'y katumanan sa gisaad
Dado nato ang atong paglaom ug mga pagampo ngadto sa Amahan, nga sa kanunay nagmatinud-anon sa iyang mga saad. Moingon kita, matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pagampo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang banay sa simbahan, mamahimong sumbanan ug giya alang sa mga kanasuran sa kalibutan, diha sa ilang pagpangita alang sa panag-uyon ug sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga magpakita kitag mas dakong pagpasalamat sa atong mga sakop sa pamilya, kansang paghigugma atong gibaliwala. Magampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga kabanayan nga nahimulag, magkahiuli na sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga makabaton ang mga masakiton sa mainitong gugma ug suporta gikan sa ilang mga sakop sa pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang pahulayng dayon ug ang kahayag nga walay pagkapalong mabatunan na nila nga mitaliwan gikan niining kalibutana. Magampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pagampo. Langit nung Amahan, sulubi kami sa kaayo ug sa pailog. Samtang mutubo ang among edad, mas muhingkod unta kami ug mas mahisama sa imong anak. Nagaampo kami pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton ang taas kinuhis kibisugi kan sa imong mga kamot, alang sigdaya pagmay siyang ngalan, alang sa akong kabaslanan o sa tibog ang santos nga siban. Dawata Ginoo ang among mga gasa, nga maoy timaan sa atong mahimayaong panagbinayluay. Pinaagi nining mga halad nga imong gihatag. Mahimo unta kaming angay sa pagdawat kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab ko niyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang ibayaw ng Diyos ko. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang agmatarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing, tungod sa among pag-ila diha ni Kristo, sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak, sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinganlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay, diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos,
sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigon ang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Ngalawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo ang balik nganin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan,
Muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay mo man naging harian ang gahaw magang himayan tods kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasab ko nimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Ang nataw nga bata dito sa Bethlehem, maoy magluwas sa katawhan sa ilang mga sala. Pagatawgon siya og Emmanuel, Diyos nga nagpakatao. Maganto siya ug mamatay, aron kita maluwas. Ang kordero nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, maluoy unta sa atong mga sala. Dawaton taon niya ang kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dali ko angay mo kalawat kinimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko. Magampo kita. Itugot o Diyos nga makagagahom, nga pinaagi sa gahom sa santos nga misa, magmalig-on unta sa kanunay ang among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab ko nimo. ug manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Lamas Deus.